Nabala kamatud pa si Pangulong Bongbong Marcos nga basin usabon ang mga reforma sa iyang administrasyon kung mahimong presidente si Vice President Sara Duterte. Kana ang gisulti sa Pangulo sa interview niini sa Bloomberg News Agency. Apan sumala sa igsuon ni VP Sara nga si Davao City 1st District Representative Paulo Duterte, unsa daw ba nga mga reforma ang giingon sa Pangulo nga mahimong gubaon o balihon sa mosunod nga presidente? Karong hapit na ang State of the Nation Address o SONA. Unta daw isa-isahon og klaro ang mga nahimo sa Pangulo nga nabati sa mga ordinaryong Pilipino. Tubag sa Malacañang, nganong hulaton pa daw ang SONA kung pwede nang mahibaw-an ang mga gihimo sa Pangulo ato lang sa press briefings. Dugang ni Kong Pulong, si Vice President Sara Duterte daw ang hinungdan sa dakong kalampusan ni PBBM ni atong eleksyon 2022. Gipalagansab kana sa Malacañang. Ginasulian pangkuhao na pahayag mismo sa bise kalabot sa mga giingon sa Pangulo o sa iyang igsuon.